Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasa naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me Bugat, Nobe, bugat anang nako nga magtubo ang akong anak sa usa ka sayop nga pamilya. karon ka lang makahuna-huna ni Ana. Ha? Nobe? Ma, Ay. Igo na. Ayaw tubaga ang akong pangutana. Kay kun buot huna-hunaon, ako mo'y anging basulon. dili ma, dili. Wa kay labot sa akong desisyon. Bisag unsaon ko nimo sa pagpanalipod, anak. Bation ko gyud ang kauaw. Ang kahigwaos kay nagagikan na gyud nako ang unsa may nahitabo ron sa imong kinabuhi. Wala gi kay sa, ma. Ako mo ay anging tulisokon sa akong tanlag tungod kay wako kapugyang ako kaugalingon nga maghandom sa nangitabo-dabo ni Rodel. Nagpangitan ako sa iyang mga bukton, ma. Sa katamis sa iyang mga ngapil. Sakit lang una-unaon nga ako rin mipati ni Ini. Kaya wa man siya mahigugman ako. Dili ka mo hilak og ingon ni Ana, anak. Kung ikaw ray doon ay pagbati kang Ronel. Nahigugma sad si Ronel nimo. Ambot lang, ma. Ang natandugan lang sa akong kasing-kasing. Kay iyasap ko na kong gihandom. Tingali, nakahandom lang siya na ako tungod sa binhi nga iyang gitisok na ako. Pero wa siya mahigugman ako. Ayaw na paghilak. Gusto na. Tingalig maapektuhan ang gamayng anghel nga naa sa imong sabakan. Unsay ako buhaton, ma. Dilisam ko makabaya ni Alma. Dako kong utang buot niya. Nobe, pag-ampo anak, nga mayagan ng imong huna-huna. Tabangan ko ikaw sa pag-ampo, aron magmalinaw na ang imong huna-huna. Tabangin ko sa pag-ampo, ma. Dili ko makatugot na may daot ang mahitabo ni ning ako gisabak. Gipaabot ko ang akong anak. Gusto ko siya makita. Naginam-hinamsad ko nga nagpaabot sa akong apo. Gusto kong mamahimong normal ang pagdako sa akong anak. Unsaon ko kini sa paghatag kaniya. Nobe, dako ang akong pagtuo nga tabangan kara sa tuwa sa langit, aron magmalinahon ang imong huna-huna. Og mahatagan kag lig-ong desisyon inikataho sa imong anak. Husto na. Ayaw na paghilak. Ah, Kadagan pagod ini mga prutas, ma. kaon inig maayo anak ha. Aron dili mailhan ni Almang nagikan kang naghilak. Makatabang ka ni mga prutas, ma. Aron mawa ang kaguol ka ako karong gihambil. Makatabang kini. Aron dili dayon mailhan ni Almang nga nihilak ka. Nayon ang hubag ang imong mga mata. Og sigurado gyud nga mahibong anak si Alma. Unya magpangutan nga anong naingon ka ni anak. Sagdi lang, ma. Ako rin may baho mo pasabot ni Alma. Dali, ma. Tabangi ko kaon aron kitang duha dili mailan ni Alma nga nanghilak. Ikaw gyud anak. Bisag dagan daay kag kwarta, ma. Dili daay gihapon maimo ang kalipay nga imong gipangandoy. Salig lang gyud sa gahom sa Dios, Nobe. Usahay malimot ka man gud sa pagsimba.
Dili na karon, ma. Kung dili gani mo simba si Alma, kita lang duha ang makuyog. Malipay ka ko ni Ana, anak. Sige na. Kaon na. Kitang duha mo imong haon, ma, aron ko ganahan. Ay, okay. Whew. Kanindot sa kabuntagon. Kaya wa di ko'y lakaw ron. Munindot kayo. Uy. Priskum din ni Dinis Gawas, no? Kalami, Diyos kabuntagon ako. Prisko kayo. Di ka dahil din magpuyo. Ay, di bati man akong buntag. Sige yun mo. Aha, awa. Di mong kagikan ba? Anong naabot man ka din, Nagtuo gid tingali ka na. Nga di ka na ko matultulan. Ay, di mo na angay nga ikaibong bay. Ikaw gani, bisag asa man lang gani ka mo sumok. Bay, wala lab ni hay bay. Migo man ta, migo. Amigo, Oh. ikaw magig-amigo na ko. Oo, Clarix. Naunsa man na siya. Nganong imo man kong gibuking sa dihang na disguise ko nga manindag taho, ha? Dugat. Ha? Di ako yung nag-booking ni mo, ay. O magay ko, may ba nga, na-booking na ka? Mugawas na unta si Nobi aron mo palit og taho. Pero may mibadlong. Ikaw ginagsulti nila no. Ha? Nga ako to'y nanindag taho. Wa taong ko'y kalibutan na nang gipanulti, ba eh. Wa man ko'y gisultihan, ba eh. Ako magay nagtudlo ni mo, unya. Mangunay di ko. Nganong nahibaw lagi sila nga ako to? Kuan, kanang Ngano? ambot-ambot ba yan, boy? Buhi ilang tao nga akong polo shirt, bay. Bago ra ba tao naging pinalit, bay, naunsa man na siya. Nganong wa lagi mo padayon o palit si Nobe? Ngano man? Ha? Sultis tinuod! Siguro to'y kwarta. Hoy, Dong! Giunsa man ni Mus Chokoy, ha? Ako ni Patyon! Kay traidor ni! Unsa? Ma'am, ayaw lang yun nagtuo niya, ma'am. Ayaw lang. Unsa nagtuo, ha? Nagtuo ka nga di ka na ko Patyon? Daghan ka nagsa na kung buhanga ka? Aha, unsa man tao kung saan mo ba yoy? Iyo ha, imo ko gisugo. Unya, misugot bideng ko. Unsa may iya gisugo ni mo, Chokoy? Kuan kini. Ako di siyang gihatagan og suwat para ni Nobe. Agay. Unsa? Ma'am. Nobe? Ma'am, ayaw lagi tuo niya, ma'am. Ayaw tuo niya, ma'am. Ayaw. Ano di lagi ko ni mo patuon, ha? Ngano? Ha? Ngano? Dong, buhi ilang itaw na ka mo, driver, Dong. Oy, kinsa man ang Nobe nga gihatagan ni mong suwat ba? Ang babae nga gusto na kong panguyaban. Unsa? Iya kong gituluan nga magpa-disguise nga maninda kong tao. Pero giunay ko ining tawhana. Busa maayo lang. Maayo pagpatyon ko na Dong. Kon mo patay ka gani, Dong. Pamili sa intahon og tao nga imong patyon. Uy, wa man na say bili, Dong. Driver na gud na. Samtang ikaw, murag professional ka man. Pero traidor ning tawhana. Ayaw na lang lagi pangitag gubotahon, Dong. Dili ka gani mo biya din, he. Manawag yung kong pulis ba? Tawag na, ma'am. Tawag na. Unsa? Dili yung ko managana sa pagtawag og pulis. Dili ko gusto nga makasaksi kong taong patyo doon. Hadlok gitaon kaayo ko, ana, Dong. Busa, kung dili ka gustong manawag kong pulis, palihog lang, biya din, he. Animal. Agay. Hoy! Kita pata, ha? Hoy! Balik din ma'am. Balik pabalikod pa to nimo. Giro baya nimo. Buhi pa in taon ka. Marika dayon sa sodyo ko, eh. Ay, pagkadako, ba ni mugsa na ko, eh. Dali dayon, pagdali. Kaning natrangkahan na ang gate, ma'am. O gano ako may imong gipangutana, ha? Oy. Unsa man? Ikay akong amo o ako may imong sulugoon? Ay, nalimot ko. Sorry, ma'am, sorry. Karon, Chukoy, dili ka na gyud makalimod nako. Ngan gyud sa babay ang gilitok ni atong tawhana dito sa restaurant.
Ah, kaning... Nangutana kog nobi bayngan sa babay. Mibalibad ka gud kay mao lagi, Nore. Nya karon, resulta na. Kaning... Ay, buang nga bitaw, ma'am. Kining... Manglakaw ta karon Chokoy. ha? Asa man ta, ma'am? Adto ta ni anang nobi. Ha? Di ko mamoy. Iso ka itong iyang uyab na tumboy. Unsa? Mo lagi, ma'am. May uyab ang ng tumboy kanang iyang gisugo na ako, ma'am. O ganong ikaw man say nasuguan be? Ay, ang taga-amo man sa probinsya katong babae. Motong ako iyang gisugo kay di man siya makaatubang. Wala. Probinsyana nang giingon niyang nobi? Oh, probinsyana lagi, ma'am. Murag dagduda na gyud ko nimo Chokoy da. Ah, Kang Ronel kanang ginganlan og nobi usa ka itoy. Unya katong gusto mo patay nimo. Babae gyud pero probinsyana. ay, probinsyana lagi, ma'am. Anong dili man siya may mitonol gyud sa suwat? Ha? Ay, kuan man, ma'am. Ayog kanang mapaakan siya sa nagbantay ini? Kinsa man din nagbantay niya? Sigbin! Ma, klaro gyapon nga milago mga ako mga mata. Nga kanang gikan kong natilak. Dili naman kaayo, nak. Dili na. Guilty pa yasad ko, ma. Dako nagnatabang si Alma nato. Busa, dili siya angay traidoran. Pero gusto baya gyud ko na ka magmalipayon ka. Kanang tinud-an na gyud nga kalipay. Usa man kaya akong saha nga gisilutan man kog ingon ini. Nako kay sa buotan ka lang nga pagkaanak. Kung madiskubrihan ni Alma ang kamatuoran, andam kong mudawat unsa may iyang isilot nako. Ano nakasulti ka gud ni ana Nobe? Dili ba, ma? O may tinakuan nga magpabiling tinakuan. Kinahanglang pangandaman ko ni. Unsay puot nimong ipasabot? Nahimong magamit ko ang kwarta nga ibayad unta sa sperm cell donor. Nobe. Kumusta nga ko asawa? Okay ra. Kadit ra gud? Nganong nanghudong man ta. Gikapoy man ka, mapadayon ta sa atong kwarto. Gusto na kong mutanaw sa imong mga mata. Ha? Kay noon sa man ang akong mga mata. Nang hubag lagi na. Nagila ka? Wa man. Ayaw ko glimti. Gisamo ka na sa ni atong Jack? Unsa gibuhat ni Jack? Ha? Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!